oh. Say kapoy na sila, tindugin sila. Pero kaning kuan, depende sa pag-train sir. Sa pag-train na. Depende sa pag-train nila o kuan. This is one under the Department of Agriculture, supervised by the tourism. This is a 642 hectares. Started from a small museum and then later on, naging na din siya. So sa gallery, ang gina-promote ang product sa mga communities, and then in the second floor, we have our museum. Not necessarily sa balay-balay lang, balik ka-features sa culture sa Bukidnon. Grabe kaligyan ang ano, dalan para sa mga ligid. Hey guys, struggle is real oh. That's pare Tams. Galisod the town. Bagong tuig, bagong lugar atong bisitahon. Ang Malaybalay City para atong i-explore ug atong masinati ang kaanyag ug ang kabugnaw sa mong lugar sa unahan nga dapit niini. Ug sa wala pa ta milaho sa Malaybalay City, mihapit usa kita sa sikat nga ginabisita sa kadaghanan, ang mala New Zealand nga dapit sa impasugong Bukidnon, ang Comunal Ranch. Gikan sa Cagayan de Oro City, nibiyahe kita og 78 ka kilometro paingon sa maong lugar nga mikabad sa halos 2 ka oras nga biyahe. Kung sa dihang nakaabot ta, gibungad sa ato ang kausaban nga atong namatikdan, ang pagdaghan sa mga kabayo nga pwede na tumapilian aron masakyan. Ilang kan? 50 sir. Kaya itong sakay kabayo for 250. Ug dire nakahigayon ta sa pagpangutana kung unsay rason sa kausaban. Kano sa lang ni nasugod nga daghang kay kabayo na? Crop na sa mayor sir ba? Nakulihan ng tungdaan, pagbalhin dahil sa crop. Dagan na nakasulod dire. Pag pulis sa mayor, ito yung gi-open niya dayan ng daghang nakasulod kabayo na. Sa para sa amo ang outsider, gipasulod dire. Kaysa una ang taga diri yun. Daga dinira. Sa manhin ba dire sir og kaning parana Lunes pang Bernes, dagan kabayo. Kung dagan gid mo group sa una, ang ilaha dire is duha ra gid ka kabayo karon na mas nindot kay kung daghan mo dire mag-ani sa Lunes pang Bernes, dagan kabayo mo sakyan. Aga wala ipahigayon po ninyong ipadagan ng kabayo. Kung kami sir sa amo lang pwede ra pero nay man manggod gusto silang padagan pero dili mi amo magsugot. Kaya isa na tendency nga di may musugot. Dili nila kabalo. Okay ra baklay lang, walking lang. Basta sa kuan nga dili nila kay ilang kinayas kabayo din. Kalit sila magpadagan kabalo sila pero wala sila kabalo kinayas kabayo. Ay posibilidad gyud matagak sila. Pero walking lang, okay ra kaya. Sa kapoy na sila, tindog gid sila. Pero kaning kuan depende sa pag-train sir. Sa pag-train na. Depende sa pag-train nila o kuan. Gwapo sila pagka-train, okay ra sila nga sa kinsay modala sila. Abutan niya mo kabayo din, sir. Yes. Sa katong wala pa kabalik tayong dapita nga nagmahay kay wala kasakay og kabayo tungod kay kaniadto limitado ra kini. Kung mo ano mo diri mo sakay mo kabayo, dagkan natin kapilian nga kabayo diri. Pamalik na kamo kay nanubra na kini ug kamo na lang ang ginapaabot. Kay kung gibungad na kanato ang maanindot nga lugar sa atong pag-abot, naghulat usab ang maanindot nga talan-awon sa unahan nga dapit niini. Isa sa minatraksyon diri sa maong lugar nga nakahatag sa dugang kaanyag niini, ang sikat nga mini lake na nasa estimated 50 to 70 meters ang kadakon nga nahimutang mismo sulo sa ransuha nga matud pa sa atong istorya. This is one under the Department of Agriculture, supervised by the tourism. This is a 642 hectares, including our virgin forest, 1,700 hectares ng cedar. Ug sa wala makabalo, ang maong lugar gitanyagan nga the cinema capital of Bukidnon.
Tungod kay diri na pahigayon ang paghimo sa sikat nga salida nga Love Me Again kaniadtong tuig 2008 sa akong kaluha nga si Pure Pascual ug Angel Locsin. Human nato masinati ang kausaban nga gipahigayon para sa kalambuan sa turismo sa Impasugong. Gibisita usab nato ang kalambuan sa usa ka syudad sa Bukidnon, Ang ganda ng Malaybalay City. Ayun, oh. ang Malaybalay City. Diin kini naila nga the South Summer Capital sa Pilipinas tungod sa iyang bugnaw nga klima, matahom nga kabukiran ug usab tungod sa nagpabilin ug pagpreserba sa mga kultura ug tradisyon. Usa na ni ana ang pagpahigayon nila sa Kamulan Festival nga nagpasidungog sa 7 ka tribo sa Bukidnon nga naghatag og laing rason nganong espesyal ang Malaybalay isip destinasyon. Unang tumong nato sa maong lugar ang pagbisita sa ilahang museo diin nahimutang ang mga gipreserba nga mga kultura nga gahatag kasaysayan dili lang sa Malaybalay kundi sa tibuk-ang Bukidnon. Ug dakong pasalamat nato sa Bukidnon State University sa paghatag kanato sa higayon para sa pag-explore sa maong museo. This is Bukidnon Study Center. Started from a small museum. It was born in 2017. And then later on, nahimo na din siya ngayon. And our features sa Bukidnon Study Center, the first floor, this is the gallery where we conduct our exhibits. So, ang among mga partners are local artists. And for example, ganang ongoing exhibits, ang mga participants are our local artists, we have students, we have faculty, we have personnel. So ang theme ani is Women's Space. Actually, ang Women's Space, one siya yearly exhibit. We start from December, amo din siyang ipalabang sa next year. That's why January na karon na paghapon ang mga exhibit. So this is all about women. So sa gallery, among gina-promote ang product sa mga IT communities, and then in the second floor we have our museum. That's our material collection. Not necessarily sa Malaybalay lang, kibali the features sa culture sa Bukidnon. So makita na diri mga artifacts not just sa Malaybalay kundi sa tibok Bukidnon. Ug diri nakita nato ang mga nagkalanlaing mga gamit kaniadto sa atong mga katigulangan. Gikan sa mga pangkusina nga gamit, Sa mga gamit nila sa household ni. Kani pang grind gini for sure. mga bisti nga ginasuot para sa mga nagkalain-laing mga okasyon. Watch with this design is worn by the groom during his... May ginasuot sa mga kanang kaslon nga lalaki sa una. Groom. Mga gamit pa maagi sa pagpangisda, mga instrumento sa pagpatugtog ug mga sunata. So, muraog, ginatulod ni. Paingon to para mo tingog. Siguro ang ibangga niya. Diri paingon. Mga gamit panahi ug ilabi na ang mga armas panggera Para sa kapaypaan! kaniadtong panahon na. Mga warrior lugar ang gusto ga gamit lugar ni nga kuan nga weapon. Kung kuan siguro ka, beginners pa ka. Ang paggamit sa imo kani. Gamay sa una. Gamay po kaya kuan pero pag kuan na ka, veterans na ka, kanina pwede na kani. Ang among library sa third floor ug ang among artist hub, kamulo pa man siya og kanang repair. So, amo lang sa ginaog ang some of the books which are important, mga important po na mga books that talks about Bukidnon culture. Para complete po bitaw ang inyong pag-visit, we have our cultural protocol. Like you put 1 peso coin, it's one way of giving respect to the owners of the, especially katong nasa second floor na mga artifacts. So, you just have 1 peso coin to make your visit complete. It's our practice na ang ginatudlo sa tanan ng mga visitors. Pagpunta muna nga daghang kaayong mga history. Human nato makakaplag impormasyon mahitungod sa kaniadman sa Bukidnon, atong suwayan nasab ang kabugnaw sa unahan na dapit sa maong lugar.
Apan sa wala pa ta may biyahe patungas sa atong atuan, mihapit usa kita sa ginabisita nga kapihan sa kadaghanan. Aron sa pag-agi unya sa malisod na dalan, kusgan. Sa agricultural office, sa about sa seedlings, kung gusto mo mag-farming. Napod mi bali seedlings po gikan sa among farm. Alright, going to Katihan sa maulan nga hapon. Tuwing ang porma dire. Paingon taog Katihan kung mag-ulan. Ug sa wala dama, kibundakan kita og ulan, rason nga naglisod din taon kami sa dalan. Hey guys, struggle is real oh. Si pare Tams. Galisod the town. Grabe kaligyas ang kono, dalan para sa mga ligid. See? Yan ang kaligyas. Kapihan pa more! Level. Dun, mangabang na ko eh. Mangabang na kong motor, manig may ngani. Pero bisan pa man, gipamalandungan kita sa amahan, hinungdan nga nakaabot mi sa among gipadulungan. Ayaw, abot ragid kong tong dako. Wala lang dama usab ang ligyas nga dalan tungod sa lapok ug sa kaubos sa akong giagian. Sabi kaligyas. Ug bisan pa man sa kalisod sa among naagian, nga maong nahinungdan nga di na mauban ang akong kauban sa sunod nako na laagan, napahimuslan gihapon na kagabion nga grabe ka bugnaw ug naglipay. What a very cold and beautiful evening. Nag-camping with you guys. Worth 200 pesos na bundle ng kahoy. Oh, nanay ko an. Bonfire. Kaya di makaya ang kabugnaw dire. So katong manigid dire sa Katihan. Make sure ligid nga kabalo mo sa weather gid. Kung gapas mo sa Sea of Clouds, mayo kung kaulan para naay clouds. Pero kung gamotora mo nga inyong ligid ninyo dili ibang off-road, lisod jud kayo ang pagbiyahe labi ng tanga mo gidala. Tagan mo gipandala bitaw. Wow. Wow. Oy, good morning Katihan. Ug sa atong pagmata, gibungad sa ato ang kaanyag o grabe ka bugnaw na kabuntagon diring dapita. Nga diin makita nimo ang mga unahan nga mga kabukiran nga ginapalibutan sa mga panganod niini. Sa katong muanhi diri, dili kini kamahay. Nindot na tulgan tungod sa kabugnaw sa klima, nindot pa inigbungad sa imong pagbata. Kumusta man ay mohang tulog dire? Experience dire sa Katihan Eco Park. Okay lang. Tugnaw kayo. Sige ko puro. Dili enough ang habol nga imong girintahan. Dili. Dapat siya baga gid siya. So may advice nimo sa mga anhi dire. Labi ng tingulan. Huwag. Huwag mong subukan. Ano siya may mga advice nga dapat dalon para Mag-bring mo ko ang jacket, socks, bonnet, and dapat mag-jogging pants mo. Ano, pag-out sa ko naka-short, na mangurog jud ka, katugnaw. And that's Okay. it. kumusta man yung experience nimo sa imong gabi diri sa Katihan Eco Park? Gabi diri. Okay ra. Kira. Importante lang na mo'y proper shelter kung mag-tent mo. Kung magid mo'y trapal para sa inyong ulan. Especially nga busog ang ulan kalit. Unpredictable kayong weather diri. Ulan init. Usay ulan nga init. Pero importante kung naamoy tent, nagid mo'y waterproofing nga kung among gigamit. So kung nakaka na mas safe ka o kung may mo naka-inflatable bed mas maayo para mas comfy gamay imong pagtulog para dili mo madisturbo. Mura na matalin mo sayo para makita yung sea of clouds or clouds of sea. Ano? Tama ba to? Ikaw be, sa imong may istorya sa imong gabi diri sa Katihan. Sana dyan.